Arestado ang 23 anyos nga lalaki pinisikad sa warrant of arrest tungod akusado kini sa pagpatay sa iyang mga ginikanan ug igsuon sa Malaybalay City sa Bukidnon di Palangdugay. Motibo sa krimen ang giingong wala pagsinabtanay human nga wala kini makagradwar sa kolehiyo. Atong ibalik si Cyril Chavez. Arestado sa gihimong operasyon sa mga personahe sa Malaybalay Police ang 23 anyos nga lalaking akusado sa pagpatay sa iyang ginikanan ug usa ka igsuon. Ang operasyon gihimo mismo sa balay sa akusado sa Purok 11, Barangay Managuk, Malaybalay City, Bukidnon, adlawng Biyernes pasado alas 6 sa hapon. Matod sa PNP nga igo ang mga ebidensya nga ilang gikuptan batok akusado ug lakip na dinhi ang pahayag sa mga saksi sa hitabo nga mga manghud sab sa akusado. Actually, sir, ang subject person is nasa state of denial, sir, no? As first reaction sa mga suspects, sir, they keep on denying the crime they had committed, no? But he remained calm, sir. Walang remorse sa itsura niya, no? Siya nakapatay sa pamilya niya. Kainomduman nga mayo ning tuiga, napalga na lang patay ang ginikanan sa akusado ug igsuon ni ining lalaki nga minor de edad. Luwas sa krimen ang duha ka lain pang manghod sa akusado. Kinsa nakatago diyang gihimo ang krimen. May gawas sa investigasyon nga gibunalan sa sospek ug maso ang mga biktima rason sa ilang kamatayon. Based sa mga accounts ng mga witnesses, sir, especially itong mga kapatid niya nga babae, na giprove nila, sir, nga during the said incident, sir, present tong kapatid nila, sir, no? Dugang si PNP, usa sa mga posibleng rason sa krimen ang giingong panaglali sa magbanay human mahibalan nga dili makagradwar sa kolehiyo ang akusado. Butang nga gikarismaya sa iyang ginikanan. Naghalo-halo na, sir, no? Frustration, sir, kay definitely expect ang parents niya nga graduating tong suspect natin, sir. But unfortunately, drop out na pala sa ibang subject, sir. Tapos di pala siya graduating, sir, no? Sa year na to, sir, no? Ginasubay pasab nila kung nalambigit ba sa illegal nga droga ang suspect. Nakatagda kini nga ipailawom sa drug test o galing mutugot kini. Kasong parricide o murder ang atubahon sa akusado sa korte. Wala na ipahayag ang suspect. Cyril Chavez, 1 Mindanao.